bason lamang atong tagaan ni dakong bili sa atong panahon karon. Kay dako kayo ni challenge, dakong hagit nato ni. O kasama higayon mga igsuon, diya po sa atong ebanghelyo, doon na po'y gitawag nato, gipahinumdum nato, ilabi na kaning generation karon. A very painful and difficult truth to accept. This generation, dunay usa ka sakit og lisod nga kamatuoran nga gipahinumdum nato. Now, ari sa ta sa una, truth about our being baptized Christians. Balik ta sa ebanghelyo o sa mga pagbasa mga igsoon. Sa unang pagbasa, gikutlo sa basahon ni Propeta Isaías. Unya kining basahon ni Propeta Isaías may suon, nahilakip ni siya sa ato ang Christian Bible, gitawag og Old Testament, daang kasabutan. Unsa man ang tema sa daang kasabutan mga igsoon? Ang tema sa daang kasabutan nag-ingon nga dunay panaad ang Dios. Dunay gisaad ang Dios ngadto sa iyang katawhan. Unsa nga panaad? One word, kaluwasan. Kaluwasan. Mao na ang tema sa Old Testament. Nga dunay mobitan ang gitawag ang Old Testament as Book of Promise. Nga dinhi sa unang pagbasa nga gikuto sa basahon ni Propeta Isaías, giulagwayan ta mahitungod nga ang Dios maghimo og kumbira. Di ba? Sa first reading, nakadudo mo, may pang pagkabasa to, bako pa lang gani, nakalimot na mo. Muna makadaot, aniron. Ayun yung kalimte. Unya, dininiining maong kumbira, sa ito pa, mag-isgot nga itag kumbira, na ay mga dinapit. Unya, ang mutambong sa maong kumbira, mawala na'y kagulanan, naa ang kalipay, wa na'y kamatayon, naa ang kinabuhi. In one word, kahingpitan. Perfection. Na kay saad man na, so naagyoy katumanan. That is why, ang second part sa ato ang Christian Bible nga gitawag og New Testament, muna gitawag nato og Book of Fulfillment. Basahon sa kato manan. Diin man kani siya nagasukad, dinha sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Nga din for us Christians, mao ni atong pagtuo nga si Kristo mao di ay ang katumanan o siya mao ang gihisgutan sa balaang kasulatan. That is why if he is the katumanan, ani nato i-situate ang atong ebanghelyo karon nga diin ang atong Ginoong Hesus nagsangyaw matungod sa gingharian sa Dios. Meaning, kalibutan sa kahingpitan kay pagpahari man di ay sa Dios. Unya aron masabtan nato ni yang unsa ni gingarian sa Dios, tagaan ta niya og usa ka sambingay. Sambingay atong balikon unsa gali ng definition sa sambingay sa in English parable. Adjust. Ako nang gi-explain ninyo dere. Sige, i-on ang inyong memory sa inyong utok. I-on, ha? Para ba cellphone mo, i-record. Ang sumala pa, ang parable, ang meaning is an earthly story with a heavenly meaning. Mao na siya.
Kalibutan nga istorya nga nagkahulugan og langit nun nga kahulugan. Punting og langit nun nga kahulugan. Unya, pagisyo tag langit nun, mao man di man nato na makita. Ang atong maklaro makita ang yutan-on man. Dili ba? Mauna kung yutan-on, so nagkinahanglan anang langit nun, nagkinahanglan ta og konkrito nga timaan, sign. That is why sign is very important for us human beings. Unsa man ang sign, timaan, maunay mga makita, masinati nato nga nagpunting og usa ka realidad nga dili makita. Maubita na kung ang usa ka realidad nga dili makita, ordinaryo nga realidad, ang iya pong timaan, ordinaryo pod. Pero kung ang dili makita nga realidad, balaan, sacred, maunang ang iyahang science timaan, sagrado pod. Munigi pasabot na tog sakramento. Sacred sign, pananglitan. Kaning atong santos nga misa, gitawag ni sa sacrament. Kaya muna itong pagsaulog sa sacrament of communion. Communion. Unsa gali binisay communion? Panaghiusa o pagkahiusa. Sa ato pa, dinhi gihiusa, pinaagi ni sakramento, gihiusa ang yutan-on nga kasaulugan sa langit nun nga realidad. Unya, kini mga igsuon, ang atong gisaulog ni ini, paghandom sa atong Ginoong Hesus nga iyang gibilin sa matinunan sa iyang katapusan panihapon, di ba? Bingo siya, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Munang kining atong santo sa misa mga ritualisasyon sa katapusan panihapon sa atong Ginoong Hesus, bining ang iyang bangkete. So kaisguta og bangkete. Maupod ang gisgutan sa unang pagbasa. Ya, magkitag bangkete, nga manapit man ta. Kay aron nga mga ginapit, may usa na to. Kita nga naulog, kita nga nakite. Maunay purpose, may communion. That is the most important. Pero ato ang ibalik ng maungunaw na kay krumang ison, magisgot ang bangkete, manguang ka, sani, manapit ka, kaon rabagoday ng unahuna. Dili ba? Pasagag kaon, o maglisod, ini pauli, magdala pagod. Masukudi, madaan, kadalo. I mean, ang importante sa bangkete, mga igsoon, is our communion. It's not the food. Ato nang ibalik. Munang uban lamang, mahadlok na lamang magsaulog o birthday. Bisag natawo na, yung wala ka birthday. What day siya natawo? Kaya wala ka birthday. Ano man, kay wala may ikapakaon. Can we not celebrate communion without kaon? Communion, mga igso. That is the most important. So, kung hindi ta makasabot, nga pag-abot sa itong Ginoong Hesus, kitagaan tagsambingay sa kahingpitan nga gipangadoy ng bangkete. This time, bangkete sa kasal. Kaya kung sa manang kasal, mga igsoon, panaghiusa sa duha ka linalang. Panaghiusa sa duha ka linalang. Mauna ang kasal. Unya, dunay gidapit. Dunay mga dinapit apan nagdumili pa ato. Sumala pa sa sambingay. Munang niingon ang kuan ang amahan nga katong wa man di man mga rito mga dinapit. Haladapita ang tanan. Kay andam na ang kumbira sa kasal. Meaning,
Naandam na ang ato ang communion panag-uusab sa Dios pinaagi diha sa atong Ginoong Hesus. Kaya nagpakatao na ang gisaad nga manunubos. So, mauni ang good news. Kaysa pagdapit na tanan naman maayo o dautan. That is the good news. So muna kita mga Kristiyanos, mga igsoon, kay mga sumusunod ba dito ni Kristo, o si Kristo man ang katumanan, that is why mauni ang lalong nga gipahinumdum nato. Nga kita mga binunyagang Kristiyanos, we are the people of fulfillment. Katauhan ta sa katumanan, sa gisaad sa Dios kaluwasan. Unsa gipasabot ana? Sa ito pa mga katauhan ta sa kaluwasan. Maubitaw na kay katauhan ta sa kaluwasan, gipakatao ta pag-usab ni Kristo na maghulma ta sa atong pagkatao, dili na sa tawhanong sukaranan, kundili diha na sa atong pagtuo ni Kristo. Kining paghulma nato sa atong pagkatao, pag-usab ni Kristo, this is a lifetime project nato. Nganong lifetime man, kay nung man nato, nakagamot man nato ang salang nulundon. Maubita na nga sa itong pagpaningkamot, kinabuhi sa pagtulunan ni Kristo, maupod na ang ato pong hinahinay na paghinlo sa mancha sa sala dinhi kanato, and it is a lifetime thing. Pabita ng may sudlan gipahinumdum nato dinhi kay kaisgot man ay kiniog at bangkete nya sambingay. Unsa man nga sambingay ngon atong Ginoong Hesus sa first line, ang gingharian sa langit. So guys, gut og gingharian sa langit. Sama sa katao nga nag-andam og kumbira sa kasal alang siyang anak nga lalaki. So sa ato pa, sambingay may tungod sa gingharian sa langit. Kasama ning maong gingharian sa langit magsugod dinhi sa atong kinabuhi karon. Kaya ang gingharian sa langit so maabot nga kalibutan, mauna siya ang kahingpitan sa ato ang gisugdan nga kinabuhi sa kaluwasan dinhi mga igsoon. Mobitaw nang niingon ko, adunay usa ka sakit ug lisod nga kamatuoran nga gipahinumdum karon. Ngano ni kong sakit ug lisod? Tungod aning kamatuoran na mga igsoon, daghan kayong moribanta nato aniron. Kabalo ko daghang gyud magbagulbol aniron. Ngano man, good news kay kitang tanan gidapit sa kumbiras kasal. Pagsulod as kumbiras sa kasal, ang amahan sa kasal nagsuroy gatanaw sa mga dinapit ug dunay iyang nakitaan. Isa yang nakitaan, usa ka dinapit nga wala magsulob sa sapot sa kasal. Mauni ang painful and difficult truth. Ngano ni kung painful and difficult truth? Kay dili di ay kita maoy makabuot unsaon nato pagsulod sa langit mga igsoon. Dunay requirement ug dili kita maoy makabuot. Nya mao ba guni tulos kalibutan ron? Kita'y magbuot. Kay mao na imong human rights, mao na imong human freedom. Dili man. Nya unsa man na gibalik sa atong Ginoong the truth sa ato pa, dili ta sa mga sayop ug bakak nga pagtulunan. Kamatuoran nga nagikan sa Dios, pananglitan. Dawaton ra gyud ang kamatuoran nga gipakatawo ka, external expression nimo lalaki gyud ka gyud.
Bisa pag may ang babayi akong pangunahuna, akong gibati, nya kay imong lawas, external expression sa realidad nga dili makita, laki magyud ka. Di man ka makaingong bayi, kay wa man kay matres. Matres, Latin, root word for mother. Mother. Naabay laki nga mother? Wala. Unsa man ang laki? Father. That is the painful truth. Bisa laki man akong pagbati pader, maibog man kog bayi, anawa imong lawas, because that is the external expression. Kabuton sa Dios, what gender ka ipakatawo in the context sa human being. Babayi ka, bisag unsaon pa nimo, kay naa kay matris. That is the truth. Na di man ta makabuot. May mo ng kalibutan, it's okay, it's alright. That is how the devil works. Modify ta sa kabubuton sa Dios. Mobita na aron mahibalik ta sa kamatuuran mga igsoon, usa sa gitudlos atong Ginoong Hesus nga atong magkinabuhi ta sa kabubuton sa Dios. Dili atong kabubuton, pero sa may gitudlo ning kalibutan na kita'y magbuot unsay atong gender. Kita'y magbuot may tungod sa atong communion as an expression sa panagiusa sa Dios ug sa tao nga mao ang minyoon. Di ba? Matrimony is one of our sacrament. Pagpahinumdum na ito, nga kita diyang magdinunyagan mga Kristiyanos sa matagminyo. Mabita ng si Kristo ang bana, ang simbahan mao ang iyang asawa. Kinsaman ang simbahan nga iyang asawa. Nagipasabot na to. Kita nga mga binunyagan. That's why sa kami noon, ang bala ko asawa should become faithful. Aron nga maong union magpadayon. Pero kung ang usa na gani spouses, di na gani magmatinud-anon, wala na. Guba ang union. Na magpasalamat sa Dios kay ang atong bala si Kristo mga igsoon kanunay matinud-anon kanato. Semper fidelis, always faithful. Bisag kapila nato siya gibudian, apan iya lang gihapon tang dawaton. Mabita na mga ison karon gipahinumduman ani ini. Nga ang ato din pagpanganoy ug kaluwasan dili sa atong tawhan ug sukaranan ug dili kita maoy kabuot. But sa sukaranan nga gihatag kanato sa Dios. Pinaagi ni Kristo. Maubitan ng mga isuon, unsa atong behavior dinhi sa kalibutan, mao na nag-reflect kung nakaiusab ta sa kahingpitan. Sama pananglitan, sakramento sa bangkete sa langit nun nga bangkete, mauning santos nga misa. Simple ra kayo kung tanaw na to atong pagtuo mga igsuon kay bangkitim di ay ni magsuo ta sa tukma nga bangkiti sa kasal. So sa ato pa kung babayi ka, pag sininag binabayi kay normal na sa formal kana mga igsuon, dili na conservatism, but that is how to discipline, to teach ourselves. Pagtudlo sa atong kaugalingon, unsaon nga mahimo ang angayan. Kana sinina, what is sinina after all? That's nothing. Kana atong gisuot ba? Pat sa atong pagsinina, maunay gahulagway, unsay nias atong balamhan. External expression.
So kung laki ka, pag pinalaki, kay bangkitin ni nga langit nun. Aron mahulma ta, nga bisag wa na ta sa misa, naningkamo ta nga magmatinud-anon to the truth of our being, mga igsoon. Dili being sumala sa gitudlos kalibutan, but being created in the image and likeness sa atoang magbubuhat, mga igsoon. Nganong niyong kung painful and hard truth, naluto na magyutak ayrong panahon sa pagtulunan sa yawa. Mo naman ni ron, wala, di ba? Magisgot kag same-sex matrimony, divorce, ana, awayon din atong simbahan. But that is painful and hard truth, mga igsoon. Sa ato pa, kung mituot sa Diyos, mituotan ni Kristo, din maningkamo ta paghinlo nato sa sulsul sa kaaway sa Diyos. Kaya akong balikon, at nga gipangandoy nga langit sa kinabuhing dayon, dili man ini magsukat sa tawhanong sukaranan. Di man day kita mo'y makabuot. Aron makasulod ta dito, mag-ingon man day ta, ang imong pagbuot maoy matuman. Kaya ang pulong sa hari, hari, pulong sa gingharian. O ang hari sa gingharian sa Diyos, mauman ang Diyos. So ang iyang paglulutan, maoy matuman. O magsugod, kanang maong katumanan Diyos sa atong kinabuhi karon. Muna manginaot kita, nga niining ito nga dinasig sa pulong, sa kinabuhi nga ito nadungog karon, kita nga mga Kristiyanos karong panahon na may suon, padayon ta sa atong pagpakigbisog sa kaluwasan, magligo ta sa atong pagtuo sa Dios, pasalig nato sa atong Ginoong Hesus, aron ta nini mo pagtuuha, makatulob ta sa bisti nga angay nato pagsulod sa ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Atong isunod una ang komisyon sa atong mga bagong lay minister sa parokya. Palihog manindog ang mga lay ministers. Naghangyo kami